Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 11 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, kapulisan sa Station 5 gipasidunggan sa pagdakop sa lalaking nagdala og eksplosibo. Publiko giawhagan sa pag-apil sa paghandom sa adlaw sa kagawasan. Driver, mekaniko nga nagbaligya sa makina sa sakyanan sa kliyente nadakpan. Sa kauluhan, mas mabugat nga penalty batok sa mga telco lauman. Partili sulon gidaig si Presidente Bongbong Marcos sa lig-on og padayon nga suporta sa gobyerno sa Bicol Region og sa tibuok Pilipinas. Pagpataas sa produksyon sa ahos target sa Department of Agriculture. Ombudsman gisuspende ang 7 ka mga empleyado sa LGU sa Marikina tungod sa gikaingong pagpangilkil. Balita sa gawas sa nasod Japan, magsugyot og balaod nga patason ang birth rate sa tibuok nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Hong Kong nagpahigayon og pag-ampo alang sa mga nabiktima sa Tiananmen Square Massacre. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye unas balita dinhi sa Iligan. Gipasidunggan ang kapulisan sa Iligan City Police sa Station 5 human nila madakpi ang usa ka suspect sa attempted homicide kinsa nakalapas usab sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ingon man illegal possession of firearms and explosives sa checkpoint sa Mariano Badilles sa Senior Street ning Baguhay lamang. Sumala pa ni Police Major Marvin Cahigas ang station commander nga nakuha nila ang granada, droga og ang pusil tungod sa iyahang pagkablit ang wala kini nakabuto og wala kalod mao hinungdan nga nakakita og higayon ang kapulisan sa pag-embargo dinhi. Ang buot ng Iliganon Public Service Award pasidungog alang sa mga Iliganon nga adunay sulondon og maayong binuhatan. Giawhagan ni City Councilor Michelle Sweet ang chairman sa Independence Day Celebration ang tanang katawhan sa pag-apil sa Civic Military Parade sa Hunyo 12 kunog mga adlaw. Magtapok sa Plaza Alemania Hotel ang mga contingent alas 5:30 sa buntag o magsugod ang parada sa alas 6 sa buntag padulong sa City Public Plaza. Sa ulogon sa Pilipinas ang adlaw sa kagawasan matag Hunyo 12 nga naghandom sa deklarasyon sa kagawasan gikan sa pagkasakop sa Espanya niadtong 1898. Pagpahayag kini sa soberenya sa nasod o paghandom sa unang pagpakayab sa bandila sa Pilipinas. Gidakop sa mga operatiba sa Iligan City Police sa Station 1 ang usa ka mekaniko og driver sa Tambo Hinaplanon human gireklamo sa usa ka tag-iya sa sakyanan nga gikawat ang makina sa iyang sakyanan. Sa junk shop na sa Barangay Santiago na recover sa kapulisan ang nawagtang nga engine differential nga mobalor og 40,000 pesos apan wala na mabalik ang engine 4BE1 nga armak nga balor og usa ka 2,000 pesos. Sumala pa sa tag-iya sa sakyanan nga sinaligan niya ang naasong driver og mekaniko sab niya kini. Mo testigo ang tag-iya sa junk shop sa pagbaligya sa duha ka makina. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon.
o DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nakatakdang magpagawas ang National Telecommunications Commission NTC og usa ka memorandum circular nga maghanay og mas taas nga administration fee o penalty sa mga telco. Kini dihang supakon sa mga telco ang lain-laing regulasyon sa nasod mahitungod sa telecommunications sama sa ownership limit. Ang uban pang violations ang gilangkuban sa mga mosunod: operasyon nga walay valid authority o registration, late filing sa extension, late o wala pagsumiti og reportorial requirements, illegal position, pagtukod og operasyon sa radio transmitted og illegal nga paggamit sa frequency. Sa ilalom usab sa memorandum circular nga adunay tinuig nga performance sa audits alang sa mga telco, broadcast og radio services aron masiguro ang kalidad sa serbisyo. Patasan sa NTC ang penalties alang sa mga lain-laing pagsupak sa kon 5,000 pesos hangtod sa 2 milyones pesos kada adlaw nga pagsupak. Ang kanhi minimum lamang nga 200 pesos kada adlaw nga violations. Alang sa ownership share limitation, ang penalty nga gikan sa 150,000 pesos hangtod sa 600,000 pesos. Alang sa micro business firm, gikan sa 70,000 kon 750,000 pesos hangtod sa 3 milyones pesos. Alang sa small businesses, 5 milyones pesos hangtod sa 20 milyones pesos alang sa medium businesses, o 10 milyones pesos hangtod sa 40 milyones pesos alang sa large sa enterprises. Sumala pa sa NTC, daghan pa ang mga ikonsiderar alang sa ipagawas nga memorandum circular apan siguro nga adunay pipila ka mga public consultation depende sa panginahanglan alang niini. Dakong butang ang komprehensibong suporta sa mga transformative initiative sa national government, partikular na sa lokal nga agriculture, fisheries o community development alang sa progreso sa Bicol Region. Tungod dinhi dako ang pagpasalamat ni Appropriations Panel Chairman og Ako Bicol Party List Representative Elizalde ko ngadto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga gihatag niining tabang og suporta sa rehiyon. Gihimo ni Representative ko ang pamahayag sa pagbisita sa Bicol ni Presidente Bongbong Marcos nga nanghatag og hinabang sa mga mag-uma, mangingisda og bisan sa ilang mga pamilya. Gihatagan og katinawan sa Bicolano nga lawmaker ang kamahinungdanon sa mga programa sa pagpakusog sa food security, healthcare ug housing. Ana sa 10,000 pesos nga cash assistance ang gihatag sa presidente ngadto sa mga beneficiaries nga mga mag-uma, mangingisda ug ilang pamilya nga gikan sa Albay, Sorsogon, Masbate ug Catanduanes. Gawas pa sa pinansyal nga tabang nanghatag usab ang presidente og mga essential nga agricultural inputs, lakip ang farm equipment, machinery, fertilizer, seedlings, piglets, feeds, animal vaccines o mga bangka gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gihatagan og katinawan sa kongresista nga natagamtaman sa kada suok sa Bicol Region ang panalangin gikan sa gobyerno. Gisulti niko nga ang programa niini ang nagpataas sa kalidad sa kinabuhi og naghatag og bag-ong pag-asa og inspirasyon sa mga Bicol. Luyo nining tanan dugang paniko nga ang legacy sa housing project sa kagamhanan mao ang naghatag og luwas og disenteng panginabuhi sa kada pamilyang Pilipino. Gitun-an na karon sa Department of Agriculture ang pagpakusog sa production o marketing sa aho sa tibok Pilipinas. Sumala pa kang Department of Agriculture Under Secretary Cheryl Marie Natividad Caballero, dako ang potensyal sa garlic production sa Pilipinas. Gihimong sanglitanan ni Caballero ang Ilocos garlic nga sumala pa niya ay gustong-gusto sa ubang mga nasod, luyo sa mga gagmay nga gidak-on ini. Sumala pa sa Department of Agriculture official, mihimo na og tukmang programa ang Department of Agriculture aron suportahan og mapreserbar ang garlic heritage sa Ilocos nga kanhi gitawag usab og isip
Ilocos white gold. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority, ang garlic production sa nasod ang anaa lamang sa 2.6% lamang sa tinuig nga demand o anaa sa 146,879 metriko tonelada, kundi ang mga probinsya sa Ilocos Norte, Nueva Ecija ug Batanes ang mga nag-unang producer. Sumala pa kang kabalyero, gitahasan na ni Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. ang regional office sa Department of Agriculture sa Northern Luzon, ilabi na sa Cagayan Valley aron mopalit og daghang planting materials sa Ilocos garlic og itanom kini sa pag-abot sa bulan sa Setyembre. Target sumala pa niya sa Department of Agriculture mapatasan ang production sa ahos sa tibok nasod og makabot ang bisan 20% nga domestic production hangtod sa mosunod nga katuigan. Gimando sa buhatan sa Ombudsman ang unom ka bulan nga preventive suspension sa 7 ka mga empleyado sa Engineering Department sa Marikina tungod sa sumalapay pagpangilkil ug uban pang pagpangabuso. Ang napulo ka pahinang kamanduan ang gipirmahan ni Ombudsman Samuel Martires. Ang kamanduan ang adunay kalabutan sa reklamong gipasaka sa usa ka magtiayon nga nag-akusar sa 7 ka opisyal sa pagpangilkil aron sa pagpadali ang pagproseso o pag-aprobar sa ilahang building o occupancy permits. Hasta na usab ang pagpangabuso sa gahom sa uban pang retaliatory tactics. Sumala pa sa mga nagreklamo, nagsugod sila mag-apply alang sa building permit sa Marikina City Engineering Office niadtong Agosto tuig 2021 alang sa ilahang panimalay. Bisan pa man niini, giatubang nila ang pipila ka mga babag sa pagproseso sa pag-aprobar o gikaingong gipugo sila sa mga sakop sa City Engineering Office nga magbayad sa kinatibuk-ang kantidad nga 430,000 pesos apan luyon ining tanan wala paghihapoy na nga permit. Sumala pa sa Ombudsman, adunay igo nga basihanan alang sa pagpagawas kamanduan og suspensyon batok sa giakusahan gumikan kay adunay bug-at nga ebidensyang nagpakita sa ilang mga salaod. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagsugyot ang parlamento sa Japan og balaodnon aron hatagan og kasulbaran ang nagkaubos nga birth rate sa nasod. Sa bag-ong gihimo nga balaodnon, palapdan pa sa gobyerno ang child allowance og ang parental leave. Gikataho nga ang birth rate sa Japan karon anaa sa pinakaubos gikan sa tuig 1947. Mainumduman nga ang kadaghanan sa mga katawhan sa Japan ana sa edad nga 60 pataas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipaagi sa pag-ampo ang pagpahinomdom sa Tiananmen Square Massacre human ang ika-35 niini nga anibersaryo. Ang pagpahinomdom sa naasoyng panghitabo gikanselar sa Chinese Communist Party hinungdan nga naglisod ang mga katawhan sa Hong Kong nga pagahinomduman ang pait nga panghitabo. Sumala pa sa China Aid, nagpasiugda ang mga Kristohanon sa pag-ampo alang sa mga nahimong biktima sa naasoyng masaker. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanabana nga base sa tanang available data sa Pag-asa ana kini mahimutang sa gilayong 145 kilometro sa kasagpang amihanang kasagpang bahin sa Butuan City, Agusan del Norte o ibabaw sa kabaybayunang bahin sa Garcia Hernandez, Bohol. Ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Agusan del Norte makaangkon og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag ng mga pag-ulan, kilat o papanalugdog tungod sa low pressure area. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan gihapon sa patak-patak ng mga pag-ulan, kilat o papanalugdog, epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatang direksyon og ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangkos sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. Udi XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan.